Maayong buntag, GCAF. Maayong buntag. Welcome to our service this morning. Kalipay nako nga makigduyog kaninyo sa pagsimba sa atoang Dios ug at the same time sa pagtuon sa iyang pulong karong kabuntagon ug nanghinaot ko nga kitang tanan dasig pod karong kabuntagon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ug samtang kita pod nga magmuni-muni, mag-evaluate ug mag-reflect sa pulong sa Ginoo sa ato ang kinabuhi ug ato ang ginasalig sa Dios nga ang kausaban sa ato ang kinabuhi nga kita mahisama kang Ginoong Hesus diha sa ato ang pagpangalagad ug pagsimba sa Dios matinuod gayud. Karong Domingguha, connected siya sa ato ang pagwali pod miaging Domingo. Because as our country is celebrating the Bible Emphasis Month, dili lang kita sa mga religious nga area sa Pilipinas, but this has become a law passed by our beloved Manny Pacquiao nga ang tibuok Pilipinas mag-emphasize sa Biblia sa bulan sa January, which is why ang ato ang pagtuon karong kabuntagon nag-focus sa ato yung identity as believers of the Lord Jesus Christ. Or in other words, diha ta nagkuha sa ato ang identity, sa ato ang purpose ug sa ato ang paghimaya sa Ginoo nga mao ang Biblia. Palihog ablihi ang inyong Bibles, whether it's physical Bible or naa sa ato ang mga tablets and cellphones, to the book of Acts, mga buhat kapitulo 6, bersikulo 1 hantod sa 7. Ang titulo sa atong pagwali mao ang angayang luna sa Biblia. While gatubo ko sa amo ang pamilya, aduna ko'y tulo ka igsuon nga lalaki. Sa panahon nga wala pay mga cellphone o mga social media o internet, usually we spend our times kauban sa ako ang mga igsuon in telling stories. Mao gyud na ang amoang favorite pastimes, whether it's seryoso, makahadlok, adventure, or katawanan nga istorya. And I don't know about you, pero natingala ko sa una nga nganong ang karakter sa amoang istorya sa mga mag-igsuon kay si Juan ug si Pedro. Natingala mo ana nga nganong si Juan ug si Pedro man gyud ang karakter sa ato ang mga istorya sa una. Ambot og naa pa bana sa ato ang mga kabatan-unan karon, pero mauna sila, si Juan ug si Pedro. Si Juan kanunay ang bida, si Pedro ang murag kontrabida. Pirmi palpak ang buluhaton ni Pedro. I realized nga labi na sa pag-eskwela nako sa first year high school, nga niabot og nakat-on ko sa storya sa Ibong Adarna. Diha day nagikan the epic of Ibong Adarna nga si hari o ang anak sa hari nga kamatyunon adunay sakit, adunay tulo ka anak ug duha ni ana si Prinsipe Pedro ug si Prinsipe Juan. Diha day nagikan. This has been usa kung masulti pa nato, mao gyud ni ang ultimate nga storya sa Pilipinas, mao ang Ibong Adarna. Ug makita nato diri nga it's an epic of a story. Wala actually nahuman ang didto sa salida nga katawanan. Wala nahuman didto nga nakuha nila ang Ibong Adarna. Taas pa kaayo na istorya sa sunod ni ana. But I realized one thing, na to many of us who knows the story, nga klaro kaayo para sa tulong mag-igsuon ang ilahang purpose sa kinabuhi, nga mao ang pagkuha sa Ibong Adarna aron ilahang matambalan ang ilahang amahan nga kamatyunon. It's very clear for them. Apan sa duha ka mga magulang, tungod kay wala sila or ang ilahang pag-maintain sa purpose sa ilahang kinabuhi or sa ilahang misyon,
wala kaayo gyud nila natagaan og bili or bililhon man siguro, pero lahi ang motibo sa ilahang kasing-kasing. Naabot sa punto nga wala gyud nila nakuha ang ilahang misyon to bring back the Ibong Adarna, kundili sila nahimong mga bato tungod kay lami kaayo ang huni sa ibon or sa langgam. Lahi man guning langgam sa Binisaya ba o sa Tagalog. Pero for Juan, si Prinsipe Juan, ang iyahang purpose, ang iyahang misyon ug ang iyahang kasing-kasing nahiuyon gayud to a point nga ang usa ka hermit was able to help him nga kinahanglan di ay samaran niya ang iyang kaugalingon, butangan niya kalamansi ang iyahang samad aron di siya katulog ug iyahang makuha ang langgam ug iyahang dadun didto sa iyang amahan. And one thing that I realized in this short part of the story kay kini nga mga kamatuoran, no? Knowing your life's purpose, ang katuyuan sa imong kinabuhi is one thing. Usa na siya. Apan, ang maintaining your course ug ang fulfilling the purpose sa imuhang kinabuhi or ang misyon nimo sa kinabuhi is a completely different matter. Now, isip Kristohanon, makaingon mangyud siguro ta, wala ko kabalo, no, kung tanan ba, nga kabalo na gyud ko sa ako ang katuyuan sa akong kinabuhi. I believe believers of the Lord Jesus Christ have that. Ang uban mag-experience og depression, mag-experience og dako nga kahawaang sa ilahang kinabuhi kay tungod wala sila kahibalo sa meaning sa ilang kinabuhi. The question of nganong natawo man ko sa niining kalibutana. Oftentimes ang ato ang mga kabatanunan would often go to role-playing games or would spend time, a vast amount of time didto sa computer. Kay didto sa computer, klaro man ang ilahang missions and quest. But the moment they come to the reality sa kinabuhi, murag wala man sila'y padulngan, walay katuyuan ang ilahang kinabuhi. So it's either they would spend many hours didto sa mga games kay klaro ang ilahang mission or naga-experience sila og depression og meaninglessness sa ilang kinabuhi. For many of us believers, we know or siguro nagadeklarar kita nga kahibalo ako sa purpose sa ako ang kinabuhi. Usa ra man na siya mga igsuon. Maintaining our course in fulfilling the purpose to which the Lord has called us is a completely different matter. This is what many writers would say kanang finishing well. No? Nga dili gyud ta masalaag sa dalan nga gihatag sa Dios kanato. We focus our eyes on the Lord Jesus Christ, the author and perfecter of our faith. Apan kini mga igsuon, makita nato sa istorya or daghang mga gaingon, dili lang mga Kristohanon but even leaders and people who we look up to in the faith nga nasaag gayud sa ilahang course of this journey of faith in life. Now the question that we have this morning is, paunsa man nato ma-assure nga kita dili lang kahibalo sa katuyuan sa ato ang kinabuhi, kundili grasya sa Ginoo ato agayong matahas ang dalan, usahay masalaag man, pero mubalik gayud ta, and at the same time grasya sa Ginoo ma-fulfill gayud nato ang purpose sa kinabuhi nato. And let's even make that a bit bigger, nga dili lang sa ato ang kaugalingon, kundili sa ato ang spirituhanon nga pamilya dinhi sa GCAF. How can we be assured nga kahibalo kita sa katuyuan nga diin gimugna sa Ginoo ang GCAF, nganong naa man gyud ta dinhi sa gusa, nganong ikaw nga naa man gyud ka diri gitawag ka sa Ginoo nga mahimong miyembro niining iglesia, ug paunsa pud nato ma-assure nga makapadayon gayud ta niining dalan sa pagtuo
ug ma-fulfill nato ang tawag sa Dios kanato as a church. Now this story in Acts chapter 6 is very important ug magahatag kanato og mga kamatuoran ug prinsipyo nga diin muhatag og assurance for us when it comes to this very question. Let me begin by this verse sa verse 1. Makita nato nga adunay kagubot sa mga magtutuo ni ining panahuna dinhi sa libro sa mga buhat. Matud pa nagsugod ang istorya nga niadtong panahuna nagkadaghan ang mga sumusunod ni Jesus. And it's something, it began with a good news. Tungod sa paglihok sa balaang spirito sa kinabuhi sa mga apostoles, nga gikan sa mga pipila lamang ka hundreds of believers didto sa Mount Arbel nga naghatag si Ginoong Hesus sa Great Commission to His disciples, unya siya ni kaylap na dayon padulong sa langit. From few hundreds believers, when few days later, ning kunsad ang balaang spirito sa ilang kinabuhi, they started to preach the gospel everywhere. In fact, dili lang sa pag-preach sa gospel, there were also circumstances that kanang expresses the importance of living out the gospel. Dili lang sa pulong, but also sa pagkinabuhi. Remember the story ni Ananias and Sapphira. Nga diin sila namakak sa balaang spirito, unya ang hustisya sa Dios niabot kanila, unya sila nangamatay diha dayon atubangan kang Pedro ug sa mga sa simbahan niadtong panahona. Ug matud pa sa Biblia, great fear came to the church and to people around the whole church and all who heard about these events. Ang katingalahan nga mga panghitabo kaniadto nag-contribute to the power of the preaching of the gospel. And verse 14 of chapter 5 says, many believers, men and women, were added to their numbers during that time. And it's not because of the great preaching power of the disciples, kundili ang gahom sa balaang spirito, because it is the Lord who added to their numbers during that time. So, sa panahon nga nagkadaghan ang sumusunod ni Jesus, we know nga og magkadaghan gani ang ato ang pundok, there would be issues that would be arising, dili ba? We have also experienced that here at GCAF. There are so many, as we grow, daghan pod og mga pagsulay nga ato ang ma-experience. So the very first issue nga giatubang sa early church kaniadto kay makita nato sa sunod nga bersikulo. Nagingon ang pulong sa Ginoo, unya nagbagulbol ang mga Hudiyo kansang pinulungang Griego, batok sa mga Hudiyo kansang pinulungan Hebreo, tungod kay wala mahatag sa adlaw-adlaw nga rasyon ang ilahang mga biyuda. So there was a problem of food distribution between the Hebraic Jews, mga Hudiyo nga nagstorya og Hebreo, ug sa mga Hellenistic Jews nga mga Hebrohanon or mga Hudiyo nga ang ilahang istoryahan Griego. These are the two different groups during this time. Kining duha puro ni mga garbuso. Kung sa ilaha lang clan, no? Kung gahuna-una sila nga clanish. Because during that time naamay mga Hudiyo nga na scattered all over the known Roman world at that time. Unya tungod sa gibuhat ni Alexander the Great nga to propagate the Greek culture, even ang ilahang lingua franca at that time, ang ilahang lengguwahe was affected, not merely their way of life nga nahimo silang mura og mga Griego, kundili ang ilaha pong pinulungan. And there were also mga Hudiyo ni adtong panahona nga didto gyud gapuyo sa Jerusalem. Duol kaayo sila sa templo, unya ilahang gipabilin ang ilahang lengguwahe nga Hebrohanon. Ug tungod ni ana naay murag division that had happened at the church before. Unya matud pa sa later stories ni Pablo,
Kini manggong mga Hellenistic nga Jews, mas daghan lugar ni sila og mga resources. Maunang daghan ni sila pagkaon siguro usahay, maunang sila sa panahon nga adunay communion usahay naay pabor-pabor nga mahitabo. Pero at this time, murag tungod sa nagkadaghan, naglisod ang mga apostles to give food to everybody. Kay it's usually ang communion manggod nila before, dili lang usa ka pan o gamay nga ilimnon. It's really a feast. Kaon gyud ni ang ilahang communion kaniadto. And for the apostles, that is very important in terms of their church life, nga magkahiusa sila sa paghinumdum kang Ginoong Hesus ug ilahang kasing-kasing pod na hiusa. So when you look at this situation, daghan ka actually pamaagi and perspectives on how to approach this problem. Because if you notice, kini nga problema, it's merely a symptom to an even deeper problem. So, logistically, tinuod man siya. No? Lisod kaayo maghatag. Pero naapoy siguro parte ni ini nga naakahay kanang racism or discrimination nga nahitabo. Baka nauna didto or nauna diri. So there are many perspectives that are going on here. The issue no sa loving our brothers and sisters, this kanapod unity sa church. Daghag issue that is going there, and there's also the important acts of the elders nga dapat i-expose ni siya nga sin, badlungon ni siya nga sin, or dapat i-equip nato ang atong mga saints in terms of administration, leadership, logistics, and all of these things. These are very important issues nga dapat i-deal sa mga leaders, elders, apostles, pastors at that time. But then, makita nato nga the way the leaders approach this issue is something quite different. Tungod kay naay gina-value ang leaders that is quite contrary probably to how we would approach this problem. No? Kung naani problema ingon ani karong panahon na, basin lahi ang atong approach in solving the problem. So, in whatever issues, whether at church or sa ato ang family, makita nato this principle nga the way we solve problems will actually reflect or makita sa atoa kung unsa man gyud ang bililhon para kanato. Let's take for example, mag-away ang atoang duha ka mga bata. Gaaway sa usa ka dulaan. How do you resolve such conflict? Ang pamaagi sa imong pag-resolve ni ana will actually see kung kinsay bililhon para sa imuha. Kung muingon ka nga dong, ihatag ang dulaan sa imong manghod. So there is a perspective here nga importante di ay sa imuha ang manghod kaysa magulang. Ug muingon pug ka nga kinsa may nauna. So, there is the perspective here nga para sa imuha, imong gina-value ang justice, justisya. Dapat lang ang nauna, mao'y mo kuha ato nga dulaan or pila na kakaoras ga dulaan na, siya na pod. So, again, we give value. We might not know this, but the way we solve problems will show to us kung unsay bililhon para kanato. No? Ang atong pagsulbad sa komplikado nga mga pagsulay dili lang sa ato ang kinabuhi o bisan sa church nagpahigayon or nagsulti kanato kung unsa man gyoy bililhon sa atong kinabuhi. So giunsa man pagsulbad sa mga leaders of the church kini nga issue kaniadto. Atong padayunon ang istorya. Sa bersikulo 2, ningon ang pulong sa Ginoo, busa gitawag sa 12 ka mga apostoles, ang tanan nga mga magtutuo, ug mingon sila, dili maayo nga pasagdan namo ang pagwali sa pulong sa Dios, aron mag-atiman lamang sa material nga pagtabang. So, we see here nga sa second part,
importante para sa mga leaders kaniadto, the 12 apostles, ang pag-atiman dili lang sa distribution of the food. Importante man na siya, pero primary to that is ang pagwali sa pulong sa Dios. Or the English version is the ministry of the word. The ministry of the word. Yes, it is okay good no nga unsaon man nato ni can we come together atong plastaron how to do logistics properly. Or the leaders could come and say, how do we expose kung naay sin manggaling nga nahitabo between these two groups? Or how can we promote unity among the groups? Importante man na siya. But primary to that, according sa mga apostoles, mao ang ministry of the word. Ang pulong sa Dios, sentro gayud para sa kinabuhi sa mga apostoles, ug nagpakita kini sa simbahan, ilang gipakita sa simbahan, nga ang buluhaton or ang ministry of the word must be center as well to the church. In fact, gibalik ni nila sa bersikulo 4. Ingon sila nga, mag-assign mo og 7 ka mga deacons, para mag-adjust o mo plastar kung unsaon ni ang masulbad kini nga problema. Ilahan ning responsibilidad ug kami 12 mga leaders of the church ang among panahon gamiton namo sa pag-ampo ug again the ministry of the word, pagsangyaw sa pulong sa Dios. Na unsa maning ministry of the word? Now we can speculate kung unsa ni siya, but when we look at the later nga mga chapters, makita nato nga sakto ang binisaya nga paghubad. It's primarily knowing and preaching the gospel. Knowing and preaching the gospel. Kaya nga naman, we see different ways nga diin sila nagwali sa gospel in different cultural backgrounds. So in other words, para niining mga apostoles, ang imuhang understanding of the gospel is very important. Kay sa imuhang pagwali niini, dili lang man usalang ka pamaagi. It is always in a manner that is culturally relevant. For example, right after this story was the story of Stephen, usa sa mga diakonos, usa nga napilian, a man full of wisdom and full of the Spirit. Ang iyahang gistoryahan, kabahin sa gospel were the high priest and the religious people, the Jewish people, kay ready naman siya batuhon niining mga tawhana. How did he preach the gospel during that time? So he began with Abraham, the father of the Jewish people. Very relevant. Kasabot sila nga, amo man ang amahan si Abraham. Unya gikan kang Abraham, gisaysay niya hangtod kang Moses. And then he jumped right away to Christ. Kung unsa ka importante si Kristo sa ilahang kinabuhi. But when you compare this preaching of the gospel to Philip, nga ang iyang giseran sa gospel usa ka tawo nga gikan sa North Africa, sa Ethiopia, ang gigamit ni Philip is the book of Isaiah. The book of Isaiah. Didto niya gisaysay kung unsa ang Dios, unsa kita makasasala, angayan lamang kita sa hustisya sa Dios, kalaglagan tungod sa atong mga sala, ug unsa si Ginoong Hesus nga mao ang kasulbaran sa dako natong problema sa nga kita padulong sa kalaglagan, ug ang sa pagtuo nga atong gikinahanglan aron kita maluwas, to a point that this Ethiopian guy said, nganong dugay-dugayon pa man nato, magpabautismo nako. Magpabautismo nako. You also see Acts chapter 10, how Peter shared the gospel to another Gentile, si Cornelius. Unya, iyahang gipakita or gi-explain niya ang gospel through historical evidences nga si Jesus Christ namatay gayud tinuod ug nabanhaw gayud tinuod, daghan ang nakakita, nagpakita siya sa amua unya ang his amazing teachings about
life and morality and righteousness. In Acts chapter 17, Paul also went to a temple, no, didto sa Athens. Unya naa sila'y gisulat didto nga to the unknown God. Unya giwali pod ni Paul ang gospel didtong dapita using the wisdom of the philosophers sa Greek nga mindset or Greek nga educational system. So, ang kaalam about the gospel is very important for this group of people. And at the same time, ang klase sa pagwali that is culturally relevant is also very important. So I would say, mao gyud kini ang ministry of the word, to understand kung unsa gayud ang gospel, the elements of the gospel, and paunsa nato nga mapackage in order for it to be relevant sa culture o sa sitwasyon sa usa ka tawo. Na I'd say, importante man ang evangelism explosion, importante kayo na. Ang four spiritual laws, it's very important. There have been thousands, if not millions of people nga naluwas gigamit ang kini nga tool sa Ginoo aron mawali ang gospel. Ang ako agyud sigurong pagampo sa atoa diri sa GCAF nga pinaagi ni ining tools of the gospel ato ang mabutang sa lalum nga patukuranan ang atong understanding of the gospel. Nga to a point nga bisan og gaistorya mo didto sa planta, gaistorya mo og motor, gaistorya mo og sakyanan, gaistorya mo sa inyong pamilya, pwede ninyo mamaneuver or pwede nato mamaneuver ang discussions that it would end up to the preaching of the gospel. Kay dili gyud pud siya effective kanunay nga magsugod bitaw ka nga Brad ug mamatay ka unyang gabii. No? Bag-o pagayta nagstorya imo na kong patyon. Sigurado ba ka nga makaabot gyud ka sa langit? Paunsa ka makahibalo nga makaabot gyud ka sa langit? Of course, that is a very important introduction. Pwede po na siya. But not always. Because I have also experienced nga, patyon man din ko nimo. Bago pagani taga istorya. No? I believe that this is something that is very important. And for the 12 apostles, the ministry of the word is central to the ministry of the early church. So, unsa may nahitabo? So, nahitabo niini. Niingon ang mga apostoles nga tapuka ang gitapok nila ang simbahan kaniadto ug ningon sila pagpili kamo og 7. Man full of wisdom and full of the Spirit. Aron sila ang musulbad niining logistical problem that they are experiencing. Again, makita nato nga sa kinabuhi, it may be nga ang ato ang mga issues and concerns might be financial in nature, logistical in nature, admin in nature, pero ang sa Ginoo wala siya'y dichotomy between what is secular sa kalibutan nga pagsulbad ani kay kinahanglan gyud ka og managerial skills. But for the Lord, ang importante is ang wisdom ug spirit that is within a person. Aron unsa man na nga mga problema, the Lord will give him wisdom through sa pulong sa Ginoo, full of wisdom and full of the Spirit. Ang maura gyud ang requirements of these deacons, 7 ka buok. Unya ang nahitabo kining 7 na pilian, no? There are names that are written here. Ang 7 mao si Philip, si Prochorus, si Stephen, si Nicanor, si Timon, si Parmenas ug si Nicolas. Matud pa, kini si Nicolas gikan siya sa Antioch, a convert to Judaism.
So, gipresentar kining mga katawhan didto sa mga apostles. No? Bisa mo padayon og ang niresulta sa bersikulo 7, busa mi padayon pagkaylap ang pulong sa Dios. Daghan pagayud nga mga taga Jerusalem ang nahimong sumusunod ni Jesus ug daghan usab nga mga pari ang mituo kaniya. The early church, mga igsoon, was not afraid to make big changes when it comes to their organizational structure. No? Sa pagsugod tungod kay bag-o pagayo ang simbahan, it's always the 12 apostles. They are probably the decision makers, and at the same time sila pod ang naglihok kung asa ta magsimba, ang mga pagkaon, kinsay mo dala sa ingon ani nga pagkaon, kinsay mo plastar. So both logistic, the admin work, maybe the financial recording, and even the spiritual leadership has always fallen to the leaders kining 12 ka apostoles. But because of the issue that is happening here, they were not afraid to make radical changes. Ihatag nila ang ilahang ang ilahang part of the responsibilities to these 7 people full of the Spirit. Now, in terms of governance, administration, and organization, they were not afraid kay kabaluman sila kung unsa ang sentro. So everything else revolves around this centerpiece. Kining fulcrum, tanan nag-revolve niini, which is mao ang pulong gayod sa Ginoo. Everything shifts upon the ultimate authority of the Word of God. Now, I'm not advocating nga kita diri sa GCAF mag-usub ta og kanunay og mga organizational structure kanunay, no? I'm not advocating even for Kamakop to make change for changing sake. Ang gi-imply sa pulong sa Ginoo here that mao nga ang importansya sa pulong sa Ginoo should be the driving force nganong naa ang simbahan. Ang pulong sa Ginoo should be central not just to our church but even to our lives. In other words, the decisions nga atong buhaton sa atong kinabuhi, ang trabaho nga gihatag sa Dios, ang pamilya, akong anak, ako ang mga kalingawan, akong mga hobbies, and all of the things that we do in life, personally and as a church, should revolve in the Word. And it's not merely revolving in the Word. Also, dapat ang pulong sa Ginoo maoy magdiktar nga kini atong desisyon, kini atong buhaton, kini ang mag-spend time ko sa akong anak because the Word of God tells me to do so. Kini akong pilion nga trabaho, dili tungod kay dakog sweldo, tungod kay mas ma-fulfill nako ang pulong sa Ginoo kung naa diri. Bisag dili dako og sweldo, Lord, pero daghan mga kalag nga pwede nako masiran sa gospel niini nga planta or niini nga organisasyon. Yes, ma-provide man gihapon nako ang panginahanglanon sa pamilya kay niingon man ka, ni promise man ka sa imong pulong that if I seek your kingdom and your righteousness, then all these things shall be added unto me. Then I am not afraid nga mo decide ani because of your word. You see, makita nimo ang centrality of the word, the centerpiece sa ato ang kinabuhi o sa ato ang simbahan, dapat mao ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, kini importante gyud kaayo. The valuing of the Bible as life's ultimate authority. Wala na gyud nako ni siya gibidisaya kay lisod kayo siya binisayon. No? Ang ato ang paghatag og bili sa Biblia sa ato ang kinabuhi isip mao ang ultimate authority in the church life, in our life, guarantees a purpose-fulfilling life. Dili lang ka kahibalo sa imuhang purpose, kundili imuha pong malatas ang dalan padulong sa fulfillment of your purpose. Which is why even in the issue of the early church,
Simple lang to. No? Dili maabot ang pagkaon sa saktong mga tao and they feel like naay favoritism ang Hebraic Jews o ang kining Hellenistic na Jews. All the leaders said nga, dapat dili mabiyaan ang pulong the ministry of the word. And because of these things nga gibuhat around the ministry of the word, ang resulta was the word was it kept spreading. Abot sa laing mga lugar, gawali kanunay, nagkinabuhi kanunay nga uyon sa pulong sa Ginoo, and it resulted to fulfilling the purpose of the church at that time. Again, it's one thing to have a purpose in life, to know the purpose in life, and then it's another thing nga magpabilin ka niya ng purpose, and it's a completely different thing to be able to achieve that purpose nga gihatag sa Dios sa atoang kinabuhi. Mga igsoon, nahibaluan na ba nato kung unsa gyoy katuyuan sa atong kinabuhi? As a church, do we really know unsa man gyud ang katuyuan nga nganong gibutang sa Dios ang GCAF diri? Ningon ta nga, we are a Christ-transformed church. And ang atoang purpose is to disciple this community. Not just this community, but also other communities. But one family at a time. Mamanay atong pananahon as a church. Salamat sa Ginoo for that purpose, for that calling. The calling to disciple our communities one family at a time. Pero how can we be assured nga mabuhat yun na nato? Ang pulong sa Ginoo, klaro. If the word is not central to GCAF, then say goodbye to that vision. Say goodbye to that purpose. Unsa may imong katuyuan sa imong kinabuhi? Naa ba kay desire nga ang imuhang pamilya madala nimo diha sa Ginoo? Usa ba na sa imuhang katuyuan? Ultimately, we are called to glorify the Lord. Sa unsa nga paagi that is different from one person to another. Pero sure gyud ko according to the word ni God. If the word is not central sa ato ang kinabuhi, sentro sa atong kinabuhi, nga kahibalo kita sa gospel ni Ginoong Hesus, atong gikinabuhi ang gospel ni Ginoong Hesus, ug ato ang giwali ang kinabuhi, ang gospel ni Ginoong Hesus, then I would say goodbye to that purpose. You will never have a purpose-fulfilling life unless ang pulong sa Ginoo sentro sa atong kinabuhi. Magampo ta mga igsoon. Salamat o Dios nga ikaw nakigistorya kanamo pinaagi sa imong pulong. Lord, daghan gyud mga distraction sa among kinabuhi. Dili lang as families that are here, but also diri sa church. And there are often times daghan og mga issues and problems nga we encounter in life. And Lord, usahay Ginoo, ang amoang approach in solving these problems, nagpakita o Dios nga dili gyud sentro ang Biblia sa among kinabuhi. In the way we deal with our financial problems, oftentimes, Lord, money has become the center of our life, of our decisions. Maog yun kasagaran, Ginoo. And we ask for forgiveness as a church and as individuals. Lord, help us nga amuang matagaan og saktong luna ang pulong nimo o Dios, ang Biblia sa among kinabuhi ug sa simbahan. Nga Lord, amo ang tagaan ug dakong pagtagad ang pagsabot sa imong kabubuton pinaagi sa imong pulong. Nga more than just worrying about the things in life. Lord, ang amo ang pagtagad Ginoo sa imong pulong and how we resolve the different issues that we have in life. I pray, Lord, nga ang katuyuan ni ana mao ang centrality of the scriptures
the Bible in our lives. How can we do that, Lord, when we don't even read your word? Tabangi mi Ginoo, i-empower me, Lord, that we will be lovers of the Lord Jesus Christ and lovers of His word for your glory and for your honor. Salamat in Jesus' name. Amen. Amen. Atong pakpakan ang Ginoo, mga igsoon.